salamat kayo kay karon na jud ang adlaw sa mong kasal ni Rose. Sa dugay na nga panahon nga giplano nga magpakasal. Si Rose ra jud ako ang nakuan na ako nakadesisyon jud ko sa akong sarili nga mao na jud ni ako ang babae nga minyuan. Na may times na dili may magkasinabot pero thankful gyapon ko kay God kay nagpaduol mi siya giampo pud nako nga naadyo ko'y makita nga babae nga ma-settle down na ako ang sarili. Ug dili lang sa ko ka Rose pud karon adlaw na jud namo nga magkasal nga I hope na mapalig-on amo ang relasyon hangtod sa kahangturan nga namong panag-uban. I am praying na magstay longer mini Janjan na unta i-bless o i-guide mi ni Lord sa ang pag-uban nga magsinabtanay always na magpaubos sa amua like kung naiaway na isa nga magpaubos or ibaba ang pride. So kato lang unta sa among kaminyoon magdugay mi stay among love, commitment, especially sa among pagserbisyo sa Ginoo. Then praying for safety as always and healthy nga among relationship strong. O magpabilin ang gugma sa matag usa. So thank you kaayo sa mga tao, sa mga paryente, both side, ni adto gidiriya bisag layo. So salamat kaayo. Appreciated kaayo tanan mga efforts na nitambong diriya. Dahil sa akong ginikanan kay Papa, Mama, salamat kaayo. Bisag wala may mga tulong. Thank you kaayo sa effort. Na human na jud amo ang kasal. Higdan jud ning duha. Bitaw sa amo ang minong iminang. Salamat kayo sa pagtambong na naagit mo diri karon. Labi na sa kay Lord sa mo ang pag-asikaso sa tanan nga pinangalan namo. Na pressure ani jud siguro nga mangandam ka kanya kasal. Grabe ang pressure pero karon last na namo nga adlaw nga nag-celebrate sa mong kasal. Tanan nga nagtabang sa mo preparar diri sa kasal namo. Salamat kay sa tanan.